maglisod og trabaho? Unsa man sa niya trabaho, day Mary Ann? Magpanit og mangga. Unsa man itong trabahoan? Factory man ni sa mango juice, day. Unsa man, mutrabaho ka kay ikuyog di ka. Sige day. Mo trabaho ko kay laay kayo sige pundo din sa bahay, uy. Pero, ipanangit sa akong mama, day, Pi. Ay, wara ba na masuhitong syudad si Cindy, Mary Ann? Sige lang, budnang. Niabitaw ko. Dili man sa namo napasagdan si Cindy. Naman si daghang taga-ato nga kauban namo. Naa si Karen, nya nasa si Jocelyn. Ma, sugot na, ma. Ay, o niya, ang puyan na niyaan. Wa may problema sa puy-anang kay ari raman siya tipo namo. Sugot na, ma, ha. Nala, sige. Pero pag-amping dito, ha? O, ma. Kanus aman mo mo larga, Mary Ann. Ugma ko nga nang. Mao niya itong trabahoan, day? O, day. Wow! Ninduta ko din, eh. Nindot lagi din eh. Og dili pagid ka maglaay kay mga joker kay mga tao din eh. Maayo hinuon, day. Dali na, kay ipalaila ti ka sa kong labaw. Aron makasugod din kag trabaho ugma. Onya, day. Kumusta man imong trabaho? Okay, ragid kaayo, day. Kaya ra kaayo. Maayo hinuon. Day. Ah. Makakita ka sa akong nakita. Ha? Kana- Unsa man? Kana pang lalaki sa atbang. Oh. Ganing haragi ko nakabantay anak ni ay. Nagsigig tutok nimo. Nakabantay sa bitaw ko, day. Ay, masagdi lang, uy. Kapalay na takaw. Dali unin ako hugas ning akong gikanaan. Aron makabalik na ko sa akong pwesto. Hi. Oh. Hello. Bago ka din, Miss? Oh, ganiha pa yun ko nagsugod og trabaho. Oo ba? Ay, ila-ila sa dito, ay. Ako si Leonard from Negros. Cindy, from Pinamungahan, province of Cebu. Okay. Nya, friends na ka? Sure. Leonard, ang pangan niya? O, day. Nagigila-ila mang gyud. Wala ka makailana niya sa nga. Tao-tao naman na siya din, eh. Nakaila ko sa naong pero wa ko makaila siyang pangan. Duda ko ini dayda. Ngaon sa man? Duda ko nga nikagusto na si Leonard nimo. Unsa? Sin, mupawalin na ka? Honard. Nga naman? Naunta ko'y tuyo ni mo. Pwede makigsulti ni mo kadiyot? Sure. Dali. Manglingkot na diha, oh. Unsa din mong tuyo na ko, Nard? May uyab na ka? Wa pagid in town. Ay, salamat. Ha? Ano di kuan, ay? kining kuan, Sin, kining, Huy, naunsa ka, uy. ah, Mura lagi ka gikulbaan diha. Mura kag nakuyawan. nakabantay di ka? Nga na di ka. Nakulbaan bitaw ko? Nga naman? Ambot, nga ano ni, pero bahala na. Ug masuko ka na ako nga. Masuko ka nga. Basta ang importante nga may baw ka sa akong feelings. Leonard. Cindy, I love you. Oh. More ni tinuod, Sin. Sa una palang pagkakita na ko nimo, nakagusto na ko nimo. May chance ka ako, Sin. Pwede. Ako sa nangunaon, Nard. Nakalitan jud ko. Okay ra, Sin. Andam ko magpaabot. Hantod ka no sa kamaluwi na ako. Leonard. Agoy, daan pa gyud ko. Nga nagkagusto na si Leonard nimo. Maulagi dayo, eh. Nakalitan gani ko. Unya, sa may plano nimo? Ambot ini dayo, eh. Si ambot. Wari ko no kay gusto ni Leonard. Ganahan man ko niya kay buotan man siya. Kun mao na. Ayaw na katusang tao, uy. Sugta na na. Sin, taod-taod naman gitong akong pagpanguyab nimo. Kumusta naman, ha? Kumusta na akong giingon nimo?
Nakita na ko nga seryoso kasi imong tinguha din ako, Nard. Ug wa tingali katarungan nga pakyason ti ka. Ha? Unsay buot nimo ni pasabot, Sin? Ako na kang gisugot. Tinuod, Sin? Uyab na ta? Oh, laki. Oh, Salamat kay Sin. Ngayon mo na magisugot. Uy, ayok palabig ako. So, maglisod ko ginawa. Sorry. Nalipay lang ko ngayon mo na magisugot, Sin. I love you. I love you too, Leonard. Kumusta, dear? Kitsa imong dear, uy. Ikaw, good. Gusto na ko nga, dear, nga atong taganay. Okay ra nimo? Okay naman. Okay, sige. Kana na lang ato to, ganay. Indutan ninyo tanaw na Leonard day, oy. Makasuya. Naunsa ka? Sweet magud tayo mo ni Leonard. Pinangga kit kay kaniya. Bitaw day, uy. Pinangka, gitay kong Leonard. Huwag yung ko ikasaway niya. Buotan gid kaayo siya. May pakaday ay. Nana kay uyab. Ako in taon ini, wa gyud. Uy, pangita na, uy. Wat-wat pa ko day, oy. Basi pa day may masaon. Dear, manangin ko nimo ha. Unsa man na, dear? Hapit na mo gud ang ablis klase gud. Mupauli una ko sa amo ha kay mupadayon kog eskwela. Mao ba? Kun mao na, magkalagyo day ta ini. Ay, antos-antos lang gid una ka, dear, kay para raman sad ni sa atong gugma gud. Dear, Sige lang kun mahuman na gani kog eskwela. Balikon ti ka kay magminyo ta. basta baya ha? O lagi. Sige lang, may mga silingan man mi nga niya sa magtrabaho nini. Sila ang akong padadan og suwat. Sige, dear. Eh, hatagi di kog picture nimo, bi. May na lang na nga akong tanaw-tanawon kung mingawon ko nimo. Hmm? Sige, hatagan ti ka. Hatagi sa ko si mong picture, ha? Oh, hatagan. Ator ko ha. Nihila ka magudi ha. Mingaw naman ko di mo. Mingawon sa kay ko nimo. Sige lang, antos-antos lang kita ha. Padadi ba akong suwat, ha? Oh, magpadagi ko nimo. Adto na ko ha. I love you. I love you too, dear. Ay, kumusta naman ka si Leonard sa ilaha? Kimingaw naman ko niya, uy. Unsa naman ka day? Kimingaw ko ni Leonard, ay. Di ka na malikayan day. Unsaon nga pinangga biya kayo kaniya. Ay sige lang day, uy. May silingan man siya nga mupauli sa Negros. Basi magpadara og suwat si Leonard nimo. Pila na kabuhan ang nakalapay. Sukad magpauli ni Leonard. Huwag maging siya magpadag suwat. Bakakon maning tawhana, uy. Day, Cindy. Oh, nga no, day? Day. Murag, mahunong gining atong trabaho pila ka buwan ay. Nga naman, day? Hinay man kayong supply sa mangga day, uy. Nagnihit man. Mao ba? O niya, unsa may plano ni mo? Mupauli lang ko sa ato, day. Oh, mupauli na lang sa ko, day. Nalipay sab ko nga nauli na ka dinhi sa ato, Cindy. Aron, nay makatabang-tabang na ako dinhi. Nay makahatod sa imong mga manghod. Gimingaw na sa ko din sa ato, ma. Kay presko king hangin din, eh. Maog yun. Kung unsa gani, ayaw na lang pagbalik sa syudad, uy. Aron nay makahatod sa imong manghod sa eskwelahan. Pwede na sad, ma. Dili mag-iat, ha? Aron dili mahugaw ang inyong uniform. Oh, ate. Sige na. Panood na mo sa inyong room kay mo pauli na ko. Sayo pa kani, pero init naman kaayo. Limutas na akong dagpayong, eh. Silong sa ka, kay init pa kayo. Madawat ang imong beauty. Sige lang, Migo. Salamat.
Bye-bye. Buhaon na tamo ini kahapon, ha? Mupauli ako eh. Kaya na para ba ko'y buhaton sa bahay? Ay, Guaps. Kauli na ka? Oh. Ay, kahilog na ko. Di mo ko daw tangi tao. Na hinamdum ba ka na ako? Ikaw man tong naglingkod sa tindahan atong usang adlaw, no? Ako bitaw to? Nagunsay ka din sa eskwelahan. Ikaw man kong tuyo kay gusto kong makikila-ila ni mo. Ako dahil si Junior. Ikaw? Cindy. I love you, Sin. June. Manay tinuod, Sin. Na love at first sight ko ni mo. May paglaong ba ko? Sorry, June. Oh. May uyab naman ko og nagsinaaray mi nga magminyo mi nigbalik niya. Mo ba? Okay na, Sin. Pero di gyapon ko mohunong hangtod maluoy ka na ako. Wa na baya ka magkabata, ha? Ma, Kung seryoso ng junior diha nimo, sugta na, uy. Ayaw paglao patuloyan mo, magikalimutan na ka. Tinuod, Sin. Imo na kong gisugot. o June. Uyab na ta. Salamat, Sin. Salamat kay kayo. Ha? Magminyo? Oh, gusto na ko nga magminyo na ta. Kay sakto na bitas edad. Aw, kaya naman kako ni mong buhion. Ha, sige. Magminyo ta. Kumusta naman akong amiga, uy? Nia, may anak na in town. Kuan day ba? Kanang, nibalik ba siya day? Ha? Kisay ni balik? Si Leonard Good. Nibalik sa itong gitrabahoan. O nangita ni mo. Ha? Kay mga sawa ko no siya ni mo. Unsa? O kuan di ay day. Nagsige man di ko na siya padag suwat ni mo. Pero, wag hatag siyang amigo. Gitanugan lang ni. Unsa? Luoy kay si Leonard day, uy. Nihilak ko din taon pagkibaw nga. Miniyo na ka. Wa natin mahimo, day. Minyo naman ko, o may anak na. Dili lang yung tingali kami ang para sa usag-usa. Naluoy ko na kunauna ni Leonard nga nibalik siya kay mga asawa na ako. Pero wa ni katumanan ang tanan. Kay minyo naman ko. Kani mo, Leonard, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka kauban sa imong pamilya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.